may adigid ko sa mga daplin sa may bayon mo. Pag-isayo kay, buti akong lagutag ito nga kung itong ano, karate. Nimal na ko. Buti na mo giruha. Mga karob. Ibaw ang ginanero kaya ako mag-isayo kong mayog. Pusap sa kopi. Para pusog na sa labag na. Sakto na ko pag-isayo. Nangugot ako rawas. Ako bisa tengah suruh di sebab kayak tu bisa sebab puyo. Ay, naku, ningkuan. Father! Pa! Nanghi dito minamo pa ba? Nga kanang mulakaw pa mi pa. Jesus! Lakaw! Lakaw lusan! Anong day pa? Kuyawan mo sa tanim mo diha pa. Ano yung lakaw-lakaw ba? Mga babae mong buhat. Di na pwede nung mga panahon na. Kaya daghan natin hitabo ka ng mga panahon na ka ng lugos, palamian mong maayo, ihumang palami, patyon pa mo, inighuman, adto mo makitaan sa kalibunan. Pa! Ayaw kagolan na pa kay naa man mi ikasukol. Saan yung sukol ninyo? Kasam day ang Ano inyong buak? Unyag dili mong matagbaw ng inanang sitwasyon na patyon mo mga anak di mong katag-usap. ano sila ingnon pa nga ayaw lang mi kwatya oy. Sabot-sabot lang gud ano ka ba? Dili mo musugot naman sila kulakaw mo aron mga panahon na pagpuyok mo sa balay. Pamilo mo ano mga nuog mga labuno na to diha panglabi na ninyo. Ano man ni pamilo pa? Ano yung suluyon dito? Kay ba ano pa? Ya ka nang ngita mi kanang kuan ba? Kana lalaki nga manalipod na mo og naay manglugos. Oh. Yung sa man ang panglugos unsa man ang panlipuran niya na sa planuhan. Kuan pa kanang naong palang daan niya pa. Panalit na na gid ni. Kay mura man to pero aw mo ana. Sus atong tawanan. Sus pagkawagi ayo to hana ka ng walang instructor. Di akong gi-instructoran. Kasi tutong ba? Betong ba? Oh lagi. Nya kuan man gud pa kana ang kaming duha sa akong maguwang pa pilian man gud ni. Ay maguwang pa dai kanang manghod. Pilian mo duha nga magkuan. Pilian mi niya kung kinsa jud kuno namo. Oh, Gusto gid mo dai makatong gid man sige sige kanang kartesyan mo yung gusto ka dai. Makaton mo kate. Nya depensa na mo ana. O depensa daan kay kung naa man gani Ya pwede na mo ipahit ang mga gawa sa nasod sa mga anang mga kanang mga Pilipinas nga kanang kuan-kuan kwando-kwando. Ay pa oy. Kay anak mo tugod basa. Oh, hanak-hanak pa on na Kana ba? Ama lima mo krate. Sige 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 pampi mo dito ani mo mapiang ha. Di ba? Mampingin na yung lawas pastilan. Magpratisya naman nung kumana ko bay. Parehas man. Samahan. Sundon ko toron kay akong testingan tong lalaki nga ilang giingon nga kritisyan ko no ha. Grabe. Kritisyan na. Gawas yung lungot basta. Mensahe ka natin. Ayo. Oh, nagkakaroon sa akin ako. Ay to. Nani? Tukso. Utot aron. Sa man imong iya diri nga. Nari mo mang piot-piot oy. Laro kayo gipanuhot siguro na siya taman kay nang ano. Sige exercise, Nya. Oh, ganun man taon nga. Ganun man. Katawa ka sa kabaho sa imong utot. Sige katawa. Wa kay buot biya to tong no. Oh. Ang among purpose ngano ning ari mi diri, ning ingon mga nga pilian na nimo og kinsa gid namong duha sa akong sister. Mo jud. Lagi niya. Nakatol na siya nga. Grabe ng kondisyon na niyo nako. May noon sa ngarim duha kay karon nga makaibawasan mo kung saon jud pag self defense kung nay lalaki nga mo ilog diri sa kuha diyan ninyo. Mao ba ya tunuan mi nimog karate? Oh, Ah, siyempre naman. sige nya Sige. wala man tay kuan diri be kanang utong murag pusti-pusti nga. Pati-patiran ba? Ay, sus. Ano ba? Ako na lahi mo ang pusti. Sige, Para ito nga kayo. makabastar mo. Sige. Ay kay poste. Oh. Okay ana. Barog ka ana. Purma yun ha, anak yung purma. Ana. Anak diyon. Kana, sakto. Anak pun. Oh, sige. Sige. Ikaw putis patid. Ana di ba ana ang pormano ana? Ana. Ana. Oh, kini siya depensa. Okay, kini siya depensa. Depensa. Parang di may go nyo ha. Ano dili Oh, ana diha, ang kamot. Anak diyon. Kana. Pwede na. Oh, kana. Kana. Kunyara. Nakaibaw to inyong amahan nga. Mungari na mo. Okay ba? Nanangid man good me. Oh, sus. Ang ako sa tubang instructor, nagplano rin ba sa to? O kung saan kay plano ato kay isig yun ato na to, gamay kay utok.
Mong kalit itong ari. Animal ah. Ang akong tinudluwa nga, ukrati, nabay do katsik sa iyang uyok. Wapar ba kayo ng animal ako? Kini mo nang hambog siguro sa iyang kamuan siguro. Matinudluan ako na siya. Karon, uduod ko na ito. Para gig ako siyang hibaw nga. Nung patudlo mo na day nga. Ako naman ang tinudluan. Ano dahil? Ibaw na dili ko. Oh, kana mo na dipinsa sakto. Yawa. Sabi do katsik sa mga kuan. Master. Sama na. May kay naabot ka, Master. Nangambog yung instructor eh. Ha? Oo, Master. siya daw ang instructor. Master. Ay papagtuon eh. Kaya ako may instructor Ay eh. sa Master. Oh. Ako silang gitudloan sa imong gitudlo sa dre nako. Amaw ba? Si mo tao, di ba mo agi nakuha? Ano mo lagi nakublas mo? Mo gani gisiguro man ako dipinsa ang ilaha. Ah, siya na maging. Oh. Karong ganap. Isa. Hindi na ikaw ang instructor eh. Ba okay kana tinudloan sa ko pero itudlo sa nako ninyo dia. Essential ba? Kinsa man nga tuhana ani nagkuan yo. Asa may uyan nga ni? Tara ba? Ay, Asa may instruction ni isa ingon siya ko na yung instructor. Kahit say ka Ni ako mas kanibunan niya ate ha magkatik-kati na. Testing pasari ko mudaan ako be. kana Master. Ikaw Kana, ini Master. mo ni Kana, Master. Master. Mo ni Master. Mo ni ang uyab. Asa galibog ko ani pa ayo ning mga naong. Okay. Lahi na siya gamay, boss. Lapaw Lapaw ni Shaolin. Shakir. Shaolin, Ay, siya Shakir. pa. Ang iyang istorya ng siya kuno mo ay instructor. Nya. Ano nga na ilang sa ding taon miniya kami duha ni sister. Himaliman day pa. Kani di mo instructor. Scam ni nga nga dai scam ti Oh, mas scammer ba? mas kini may pa. Oh. Oh ni. Ano pa? Pasang mo na ko duha. Pasang mo na ko duha be. Yamat ra. Kritisyan na mo papa. Nang anong napatudlo mo man ako duha. Yamat ra. Tingnan sir. Umpati mo sir. Atake. Atake. Sige. Oh,